Ako na gani na gitang pisaw para sa para plan kay kita karon. Malimpyo kay pila ka pool di. pasuka ka na kanina. Bakit ako kay biling ka gida kay ka pati luon na. Sino na yung isa? Ay, sino na yung isa? Abo. Sabi ko wala sa dito. Why butungay? Hindi na makakita sa Dusi ano? Dusi kuno ka mga kabataan. Ano mo sila dusi? Amo ka. Gwen, inay, ano, ulo mo? Inay, inay. Oy, tikling. Misi tama na gani may. Ama yan niya kayo doon. Hindi man makachimpo sa bata. Yan ang palang lang. Didiri ka na yo. Yung ililin sululod ang tubig sa ilong niya. Diri ka na may. Hindi na. Diri ka pwede sila kapaon. Hindi pwede no. Diri sa lang. Ang lifeguard din na to. Mandi. Ito so. Dito sa gay paniguan dayan, di ba pwede ka dala pagkaon no, pero May sakong diri ka nagkuan to ganyan. Gani, pwede man. Kuman ako niya. Ate kung ginuna mo dito gina, nagtampisaw na sila, wala sila kakaon. dabangin din. So hindi magamamo na matulon mo na karon. Asa na si Jepoy? Hoy, may Gwinsay! Napil ko sa picture si Jepoy. Di si Jipo yaw? Magago yaw to sa'yo, Chris. Balik din. Wala. Ara sa kina. Ano ka, bala ka na, hindi ka matuto. Bala ka, hindi ka matuto. Oh. Ha, sunda? Na, umusan to, bisa pool ka na na. Umusan to na to, be. Masunda kay May. Ayo, wala man ni may kabalo magrampa. Kabalo man to? Sige na. Oh, sige. Ay, alin na ka. Kabalo ka mag-ubos to. Isa pa, Gwen. Hindi ka mo ginom to, sa kanya mga idik kada-kadaan. Ay, dumpla ka dada ni May. May pagkaya sa baybay ka mga ligo mo. Ayaw pa sa baybay ka Kaya nga, wala yung ka-flow lang yung tubig sa baybay. Pokwang, bala mo kung iloy mo. Gusto yung gito sa tatoys. Nato na to tani, pwede man to sa... hindi ka Paraw. makatulog. Stoy, mga boy. Hoy! Manong ulo nyo karon. Malunod ka muna karon da. Boy, anay lang. Tama na, ililito mo siya kung buk. Ay, di poga. Wala sa kaya ka black. Sipatan. Sito no, pulo. Gwen, dali ka na, Gwen. Hindi po. Ako man yung nagpinaingat. Nauga ang ulo ko. Nauga ang ulo ko. Dali lang tayo, dali lang tayo. Para ma... Abla si ano si Kung tawa niya ba, may bislot ang short. Wala kami sa bulok. May bislot yung wala. 1, 2, 3, go! Nilaw, ay pagpila sa pagkabasa.